Novena sa Mahal nga Birhen Maria, bulan sa Mayo, Inahan sa matahom nga gugma. Palihog mangluhod. Tungod sa timaan sa Santa Cruz sa among mga kaaway, bawion mo kami, Ginoong Dios namo. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Acto de Contrición. Ginoo kong Hesu Kristo, Dios ug tawong matuod, magbubuhat ug manunubos ko. Tungod sa pagkadiyos mo, nahigugma ako kanimo, labi sa nga tanan. Busa nagabasol na ako, tungod sa pagpakasala ko kanimo, ug nagasaad sa dili na pagbalik sa pagpakasala, kung tabangan ako sa imong Diyosnong grasya, ug sa makagagahom uyamot nga panabang ni Maria Santissima, akong mahigugmaong inahan, nga mao ang akong buot halaran sa akong mga maayong buhat, sa tibuok namong kinabuhi, ug labi na niining bulan sa Mayo. Amen. Pag-ampo. O Maria, Reyna sa mga santos nga tanan, ug ginahan sa labing matahom nga gugma, kami bisan dili takos nga moatubang sa imong pagkahalangdon tungod sa among mga sala, nagahapa kami sa imong mga tiil, aron sa paghalad kanimo sa mga bulak niining bulan sa Mayo, nga gihalad sa Santa Iglesia sa pagpasidungog kanimo. Ah, inahan namong mahigugmaon, kutob niya ng hataas nga trono sa imong himaya. Ilingi kanamo kanang imong mga matang maluluyon, nga mao ang kalipay sa langit. Ipatik sa among kasing-kasing, ug ipalanog sa among mga dalunggan, ang matamis nga tingog mo, nga makabibihag sa nga tanang makadungog kaniya. O maagop uyamot nga Senyora, matuod nga kami ang labing ubos sa tanang nagaalagad kanimo, apan nagasaad kami karon sa pagpasidungog kanimo sa dakong kakugi niining tibuok nga bulan sa Mayo. Inahan namong mahigugmaon, kami moanhi sa adlawng tanan, aron sa pagdayeg kanimo ug paghalad, dili lamang sa mga bulak sa among tanaman, kundili usab sa bulak sa kasing-kasing, nga mao ang mga maayong buhat. Milaom kami sa imong mahinuklugon nga kasing-kasing, nga imong dawaton kining ubos nga halad, ug gidangat mo kami sa imong Diyosnong Anak, sa mga grasya nga among pangayuon, nga labing mahiangay sa imong himaya, ug kayuhan sa among kalag. Amen. Paghalad sa atong tibuok nga kagalingon kang Maria Santissima. O inahan sa Dios ug inahan usab namo, ibubo ang imong panalangin nga langitnon sa tibuok Santa Iglesia, sa halangdong pangulo niya, mga kaparian, ug sa tanan nga nagasaulog kanimo, ug hatagi ang mga matarong sa pagkanunay nga paglakat sa dalan sa katarungan. Kabiga ang mga makasasala, tabangi ang mga kalag sa purgatorio. Ipadala ang imong panalangin sa among mga ginikanan, kaubanan, mga abyan, ug sa among yutang natawhan. O Senyora, ihalad karon namo kanimo ang tibuok namong kaugalingon, kalag ug lawas, galamhan ug balatian. Dawata hinigugma namong inahan kining among halad, ug dad-a sa halangdong trono sa mga kayuhan sa among kalag ug lawas. Amen. Palihog manglingkod. Paghalad sa mga letra diha sa pulong nga Ave. Ave Maria, labing putli ka. Walay sala, gipanamkon ka, Ave Maria. Ave Maria, labing putli ka. Walay sala, gipanamkon ka, Ave Maria. Palihog mangluhod. Pag-ampo. Putli uyamot ka Berhen Maria, hinigugma namong inahan, nakaila kami sa among pagkamasalaypon. Busa midangop kami kanimo, kay ikaw ang among makagagahom nga mananabang. Ayaw kawanga ang among pag-ampo. Kutob karon, nagasaad na kami sa pagdebosyon kanimo, ug pagsunod sa imong mga bertudes. Hatagi kami sa imong santos nga grasya, aron makaila kami sa among mga sala. Biyaan na namo og talikdan ang mga daotang pamatasan, ug mag-alagad na kami sa imong mahigugmaong anak, ug niining mga pagpanghupaw sa among kasing-kasing, nga among ipahinungod sa imong matam-is nga ngalan. Palihog manglingkod. Paghalad sa letra diha sa pulong nga Maria. Paghalad sa letra nga Ma. Maaghop uyamot nga inahan sa Dios, ug inahan man usab namo. Hinumdumi nga kaming mga alaot nga kaliwat ni Adan, imong gipanganak sa tiilan sa krus. Magimaya, magimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios manaa kanimo, bulahan ka sa mga babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kami makasasala, karon og sa oras sa among ikamatay. Amen. Paghalad sa letra nga A, anak nga pinalangga sa Dios Amahan, pangayua ang Dios no niyang kaluoy, ug hatagi ang among mga mata sa mga mapait nga luha, aron among madangat ang pasaylo sa among mga sala. Ya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos na naa kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Paghalad sa letra nga Ra, Reyna sa langit ug yuta, panalipdi kami sa tanang mga katalagman sa kalibutan, ug luwasa kaming nagpasidungog kanimo sa gahom sa among mga mabangis nga kaaway. Maghimaya ka, Maria, na puno, puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos anani imo, bulahan ka sa mga babae tanan ug bulahan man ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Paghalad sa letra nga I. Ikaw, putli nga esposa sa Dios nga Espiritu Santo, idangat kami sa imong Diosnong esposo, sa usa ka mainit nga gugma, ug sa mga grasya nga kinahanglanon sa kayuhan sa among mga kalag. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos maanaa, maanaa kanimo. Ug bulahan ka sa mga babaeng tanan, ug bulahan man sa bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon og sa oras among ikamatay. Amen. Paghalad sa letra nga A. Alagad nga pinalabi sa Dios, hatagi kaming mga makasasala sa imong langitnong panabang, ug tambungi kaming nagadayeg kanimo sa makalilisang nga oras sa among pagtinga. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos anaa kanimo, ug bulahan man ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, igampo mo kaming makasasala, Palihog mangluhod. Paghalad sa bulak nga espirituhanon kang Maria. O O Maria, matahom nga tanaman, nga nagapangalimyon ka sa kahumot sa imong mga bertudes. Nagahapa kami sa imong mga tiil, ug nagahalad sa bulak nga espirituhanon niining adlawa, aron among itanom sa imong Diosnong grasya, aron moturok, mabuhi ug mutubo sa among kalag ang imong langitnong kaluoy ug inahanong gugma, ug mamunga sa maayong mga buhat, ug sa katapusan mahiagom kaming tanan sa mga kalipay sa langit uban kanimo. Amen. Litanya sa Mahal nga Birhen Maria. Maria ang batan-ong dalaga sa Nazareth. Ablihi kami aron pagdawat sa Ginoo. Maria ang sinayura ni Jose. Himoa kaming magmakanunayon. Maria ang mipanaw sa Bethlehem. Ubani kami sa among paglakaw. Maria inahan ni Jesus. Ianak siya dinhi sulod kanamo. Palihog manglingkod. Paghalad sa mga bulak uban sa simbolo nga Birhen Maria magtutudlo sa pagbuhat ug maayo. Birhen sa Fatima, kami nagampo. Kalinaw, pinagiusa sa among gipangayo. Tultuli kami inahan sa tulid nga dalan ning rosaryo kahalaran sa adlaw nga tanan. Palihog mangluhod. Pagampo. Fatima, kun unsay angayng buhaton alang sa kaluwasan sa kalibutan, tudloi usab kami kanunay sa angay namong buhaton nga makaayo kanamo ug makahatag og dakong himaya sa Dios. Birhen Maria magtutudlo sa pagbuhat og maayo. Iampo mo kami. Birhen Maria magtutudlo sa pagbuhat og maayo. Iampo mo kami. Birhen Maria magtutudlo sa pagbuhat og maayo. Iampo mo kami. Palihog manindog. Mga kaigsuonan nga tanan, dadanin ninyo ang kabulakan sa kang Maria nga tiilahan, kay siya mao'y atong inahan. Mga kaigsuonan nga tanan, dadanin ninyo ang kabulakan sa kang Maria nga tiilahan, kay siya mao'y atong inahan. Siya mao'y atong inahan, ugang ay tagayong halaran sa mahumot nga kabulakan dinhi niining kalibutan. Siya mao'y atong inahan, ugang ay tagayong halaran sa mahumot nga kabulakan dinhi niining kalibutan. Palihog mangluhod. Litaniya. Maria nakaplagan sa mga tawong maalamon uban ni Jesus. Hayagi ang among salabutan sa pagpangita kaniya. Maria nakaplagan sa mga magbalantay sa karnero uban ni Jesus ug Jose. Himuang buhi ang handumanan sa tanang mga butang nga gihimo sa Dios dinhi kanamo. Maria nga didto sa templo. Tudloi kami sa pagpamalandong sa mga pulong sa Dios dinhi sulod sa among kasing-kasing. Maria nga nangita kang Jesus. Liguna kami sa pagpangita sa iyang naong. O Birhen sa mga bulak, ikaw ang among dalangpan. Ning bulan sa Mayo, ikaw ang among talaan. Luwasa kami, Senyora, sa among mga kalisdanan. Kami ang mga anak mo nga dinhi nag-ambahan. Kami ang mga anak mo nga mga binunyagan. Maria ang nakakaplag kang Jesus didto sa templo. Dad-a kami ngadto kaniya diha sa simbahan. Maria ang dinapit didto sa Kana. Tabangi kami sa pagbuhat bisan unsay gisugo ni Jesus kanamo. Maria kansang sabakan na namkon kang Jesus. Papamatia kami sa pulong sa Dios aron tumano namo kini. Maria nga didto sa daplin sa bagang panun sa katawhan. Lamdagi kami aron makaambit sa iyang misyon. Palihog manindog ug iisa ang mga bulak. Nga berhen sa langit pinahangga, dawata ang halad ning imong mga alagad ug uban kanila among pangayoon ang mahal mong Senyora nga bendisyon. Palihog mangluhod. Maria nga didto sa tiilan sa krus. Himoa gayud kami nga magmalig-unay sa usag-usa. Maria nga gihatag ngadto sa iyang gimahal nga tinun-an. Pagpakainahan kanamo. Maria inahan sa Ginoo. Papalipaya ang among mga kasing-kasing diha kaniya. Maria inahan sa simbahan. Hugpo nga kami aron pagpaabot ug pagampo alang sa gingharian. Maria ang babayi nga gipadayag una sa ebanghelyo. Paambita kami sa grasya nga among gikinahanglan matag adlaw. Maria inahan sa tanang kanasuran. Panalipdi kami sa tanang katalagman sa lawas ug kalag. Maria inahan sa kaputli. Tabangi kami nga maputli sa huna-huna, pulong ug sa buhat. Mahal namo nga inahang langit nun, Birhen Maria, tigpatiliwala sa tanang grasya. Dawata ang among pagpasidungog kanimo ug dad-a ngadto sa Dios. Palihog manindog ug gihalad ang mga bulak. Aniya na Senyora ang gabus na mong gasa, Ayaw intawon sa likway, bisan kulang sa kaanyag. Hinunua, Senyora, imo silang awaton ug imong ipakita sa Dios non mong anak. Aniya na, Senyora, ang kabus na mong gasa. Ayaw intawon sa likway, bisan kulang sa kaanyag. Hinunua, Senyora, imo silang dawaton ug imong ipakita sa Dios non mong anak. Mangadto kita nga tanan sa mga bulak Magdala. Ihalata kang Maria kay mao'y atong inahan. Mangadto kita nga tanan sa mga bulak Magdala. Ihalata kang Maria kay mao'y atong inahan. Umaanyag nga Senyora, ania ang imong ulipon, ni anang mata mo lingia, ningubos ug masalaypon, kining bulak among dala, pinupos sa among tanaman, binubuan sa imong grasya, gipakamahal namong tanan. Mangadto kita nga tanan sa mga bulak Magdala. Ihalata kang Maria kay mao'y atong inahan. Mangadto kita nga tanan sa mga bulak Magdala. Ihalata kang Maria kay mao'y atong inahan. Ihalata kang Maria kay mao'y atong inahan. Mga pasalamat ug pahibalo. Among pasalamatan karon ang sponsor karong adlaw, Mayo 13, 2020, adlong Miyerkules, mao ang Talibon Seminarians na gipanguluhan ni Mr. Tristan Cajes. Amo usab pasalamatan si Mr. Herben Saint Ranay para sa Facebook live streaming, ang Radyo Bandera 90.3 para sa live radio broadcast, ug sa mga tawo nga ania karon, sa mga nananaw sa FB Live ug naminaw sa radio broadcast, salamat sa inyong walay puas nga pagsuporta sa atong Flores de Mayo 2020. Pahibalo, ang sponsor ugmang adlaw, Mayo 14, 2020, mao ang ASPO Organization and Cluster na gipanguluhan ni Mrs. Budilia Valmores and Mrs. Nida Fuentes. Daghan kayong salamat. Palihog manindog. Regina Chali, Rayna sa langit paglipay, Alleluia. Kay siya nga takos imong gidala, Alleluia. Nabanhaw sumala sa iyang giingon, Alleluia. Iampo mo kami sa Dios, Alleluia. Pagsadya ug paglipay, Berhen Maria, Alleluia. Kay sa pagkatinuod nabanhaw ang Ginoo, Alleluia. Magampo kita, O Dios, nga nga tungod sa pagkabanhaw sa imong anak, nga si Jesu Kristo among Ginoo, naglipay ka sa kalibutan. Itugot nangamuyo kami, nga tungod sa iyang inahan, ang Berhen Maria, makaangkon kami sa kalipay sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Kitang tanan, himaya sa Amahan, ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Salve Regina, Mater misericordiae, vita dulcedo, espes nostra salve. Ad te clamamus, exulis filii Hevi, ad te suspiramus, gementes et flentes in hac rimarum vale. Ia ergo advocata nostra, elos tuos misericordis oculos ad nos converte, et Iesum benedictum fructum ventris tui, nobis pos o exilium ostende, o clemens o pia, o clemens o pia, o dulcis Virgo Maria. Ora pro nobis sancta Dei genitrix. Ut dignific amor, promissionibus Christi. Adios, Reina, sa langit, bituon nga masiga. Adios, inahang dalaygon. Adios, adios, adios. Adios, Reina, sa langit, bituon nga masiga. Adios, inahang dalaygon. Adios, adios, adios. Adios, adios. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Daghan kayong salamat ug maayong hapon sa tanan.